welcome our medical health officer to give us a statement of purpose, Dr. Susan M. Maraniano. Okay. My greetings to our schools division superintendent, Dr. Alvis, our assistant division superintendent, Dr. Makalan, our SBO district, Dr. Gamit, our CID chief, Ma'am Fernanda, my fellow health personnel, fellow educators, good morning. This is Division Memorandum number 355 dated August 5, 2021. So this is orientation on the use of self-reporting for COVID-19 vaccination tracker. The legal basis for this one is the memorandum number 000721 0093 dated July 13, 2021. So the purpose of this orientation is to encourage all division personnel, DepEd personnel to register on this app with no exemption, all no, for the division, districts, and schools. So we are aware that our pandemic or this public health emergency or the public health crisis has been with us for more than a year. And part of the effort of the government, particularly the health sector and the World Health Organization, they tried their best to develop a vaccine for all of us as part of a layer of protection for us, no? Although there are doubts for the others, but dili na mao ato ang ano ngayon, yung campaign, no? So the purpose of this orientation, my campaign to all of us, no? As your division medical officer, the assigned focal person on this COVID-19 immunization, for those, no? For all of us, for those who are undecided or they are not willing to be vaccinated, for those who are scheduled for vaccination, kanang pa bakunahan pa lang, no? They are being scheduled, no? And for all of the vaccinated DepEd personnel, the teaching and the non-teaching to register. So, kitang tanan magpa-register regardless of our status of our COVID-19 immunization. Although this COVID-19 vaccination is not compulsory, but as part, no, kay ang DepEd is one of the members of the National Interagency Task Force. So DepEd has developed or they create a system to track all of us. I-track po kanila how far have we gone on this immunization, the vaccination campaign. Now, from the grassroots level, each individual, no, kita tanan mo register. So the reason for this, no, kay naano ba ni ang tracker gi-develop sa central office, kuan man gud kanang delayed also. So the health personnel from the division office naghatag siya dito og mga results, no, kung kinsa na bakunahan. So dito naabot na og 60,000, but then sa atong tracker 30,000 pa lang siya. So akong i-cite lang gamay before I end, no. I quote dito sa regional gisulti ni RD, no, out sa national tali, no, out of the 17 regions, ang Caraga naa siya sa number 16 sa naka-register o nakabutang ani respondents on this, no. Sa Caraga region pod hinuon kita ang Agusan del Sur, dili pud ta kaayo layo. Second the first is Agusan del Norte. So my dear fellow educators, after this orientation, it is expected that our DepEd, no, Division of Agusan del Sur,
will have the 100% registration on this DepEd mobile to track for us gikan sa grassroots, no, gikan sa grassroots level gyud. So each individual will register on this mobile app, in this DepEd mobile. So I think that's the main statement of purpose on this vaccination. um, Good morning once again, and thank you. Thank you very much, Doc Susan. So now we will proceed to the part two of the program, the orientation proper. Let us welcome our IT Officer 1, the Division IT Officer for the orientation on self-reporting for COVID-19 tracker, Sir Nino Ray A. Jaime. Sir? Yes po, thank you ma'am. Good morning po. Good morning sa tanan. Naglisod ato ang ano, mga kauban for the teams kay bag-o lang po daw sila. But anyway, we are expecting manggod all employees sa department. So that is why we are using the teams kay ang masulod sa ato ang kuan kaning meet is limited lang, and then sa webinar po sa Teams is only 1,000. So that is why ato siyang live event. I hope madungog ba ko? Madungog ba ko, Ma'am Rona? Yes, loud and clear. Okay po. So ang ato ang participants at at this time is only nata sa 641 plus kaning naa sa ato ang presenters team nga pila gamay ra man ta na dere. So wala ta kaabot og more than 1,000, no? So bisag inana we will go on with the orientation on COVID-19 vaccination tracker, no? Ang COVID-19 vaccination tracker sa gingon ni doktora was developed so that ang ato ang pag-monitor sa mga vaccinated is kuan siya kanang sa tawag ana real time, because lisod manggod mag-track kung magsigita og pangayo og report from the central office down to the regional office down to the division office and district and schools, because magsigira ta og submit og mga updated nga mga Excel file or whatever kung ano yung ginagamit nato. But this time ang mobile tracker nato mao na ato ang ginagamit so that mas easy sa ilaha o mas easy sa ato nga matrack kung pila na kabuok ang nabakunahan or wala pa nabakunahan, kinsa na sila o asa na sila nga mga stations, no, or asa nga region, division, district o schools. So kaning application magamit ni sa mga kanang policy makers nato o kaning para sa mga implementers so that mahatag nila ang appropriate na intervention. Okay? So some of you might have kanang naka-install na aning COVID-19 nga tracker or DepEd monitoring app system. Actually sayon ra siya ang ato ang self-reporting. It's because naka-mobile lang siya. Ang problema lang kung ang personnel is keypad lang ang iyahang cellphone. So dili siya maka ano-ani nga application, because ang application is dili pod nimo siya magamit sa kuan kanang web, kay mobile man siya, mobile application man siya. Okay? So as per DepEd memorandum, as per DepEd OUA, Office of the Undersecretary for Administration Memo Number 00-0721-0093, the information to be collected shall guide the department's leaders across all governance levels in making appropriate decisions and respond to the ongoing pandemic.
Only with timely and accurate information can we provide appropriate solutions to DepEd concerns. So that is why gihimo ni siya nga particular nga tracker. This particular tracker aims to accurately gather information directly from DepEd's vaccinees and personnel. The department must take full responsibility, full advantage of the prowess and promptness of this tool because through it, there will be no need for manual data collection and consolidation in all governance levels, no? Sa kung gingon ganina, wala na consolidation nga mahitabo from gikan sa school, division o sa regions. So, ang atong mga responses ani direct maabot na diretsyo dito sa central office, no? Kay ang ano magud nato usahay ang reporting kay dugay kayo moabot ba mo nang dili timely ang ato ang paghatag og mga kuan kanang interventions, no? So this tool hopefully kung magamit nato ni siya, gamito nato siya, mas nindot siya kay real time ang mahatag nga information padulong dito sa central office, padulong sa regional office, padulong sa division office because ang central office, regional office o division office through the medical officers naa sila yung monitoring tool sa web na makita nila kung sa nga district, kung sa nga school ang nabakunahan na o pila ang percentage sa nabakunahan. Okay? So ang portal sa kuan ato ang system naatay mobile app version. Ang mobile app version wherein kita nga mga empleyado mao na ato ang gamiton para dito ta mag-report sa ato ang status on the vaccination. While ang web version niya para na sa mga data and user management like atong mga medical officers nga nagi sila access nga makita nila kung kinsa na ang mga nabakunahan na or wala pa, no? But of course, naman ay data privacy, dili man na siya basta-basta nila i-divulge ang inyong information. Okay? So, the user access data is collected from the mobile app. So, ang mobile app nato i-install nato siya via Google Play kung Android ang ato ang cellphone or atong Apple Store kung ato ang cellphone kay katong mga iPhone, no, sa iOS App Store. But katong mga kuan, mga keypad lang, dili gid ni siya nato ma-install, no? So you will find kuan kanang lain na lang ang mga kauban ninyo para pwede din nyo dito i-enter inyong information. Login lang mo sa inyong account mo sa DepEd. For user access management, ang user management reports ma-view sa ato ang mga respective nga mga user accounts like sa ato mga medical officers, no? So mao ni ang dagway di man ninyo ni makitaan kay sa consumption ra man ni sa division, central office o region. So sa monitoring nila mao ni ang monitoring nga mao ni ang mga respondents nga nag-report na dito sa self-tracker nato. For the Caraga region, ang respondent nato for teaching is 2906, ang non-teaching is 502, but ang nabakunahan na for first dose is only 1,766 and sa second dose is 991. So, makita na dayon, matrack na dayon per region kung asa dapit ang mga region nga uptick, no, nga nag-follow up sa ilahang mga empleyado nga mabakunahan na siya or kuan para aning vaccination nato for COVID-19. The same is true pod kung naatad diri sa division, makita pod nato ang per district. So, mao ni pod ang respondents per district. So, sa respondents, makita nato din ang mga respondents per district.
Like Bunawan 1, ang respondents niya is 14. But ang nakabakuna pa lang is only 8. So 8 out of 14 ang bakunado sa Bunawan 1. Sa Bunawan 2, there are only 1, 2, ay 1. 1 pa lang ang nabakunahan sa Bunawan 2. So from this reporting system, so makita na pud nato, ma-identify pud nato kung kinsa ni nga mga tao ang nabakunahan na, no? So dili lang ta mabalaka nga mabakunahan, no, kay matud pa nila ang kining vaccination kay by batch man eh. Kung mapatay ka di na kay ka batchmate mao daw ni ang sa vaccination. So but it's only a joke, no? Ang importante mabakunahan ta para iwas sakit, no? Mao lang man ni siya ang purpose nato. Ang tracker nag-track lang kung kinsa na sa mga personnel nato ang nabakunahan na. So going back, ubay-ubay na pud ang atoang mga nabakunahan, no, from other districts. So from Talakugon East, dagan-dagan siya 101, ang trend to 104. Okay? So mao lang ni ang atoang tracker, and then sa DepEd monitoring tool, mao ni ang makita dito sa atong mga medical officers, no? So naa diri ang users, ang atoang but ang pangutana nato ron, sir, unsaon na mo pag install sa application? Ako lang i-demo after this presentation para makita nato ang dagway, kung unsay dagway sa application dito sa ato ang mga mobile phones. Okay? So ang steps nato, mao ni ang steps for self-reporting for COVID-19 vaccination tracker. Ang iyahang dagway, most likely mao ni siya kaning logo. The self-reporting for COVID-19 vaccination tracker can only be accessed via the DepEd mobile app. So pang mobile app lang gid siya. So kung naa kay Android, sa App Store nato i-download. Kung kaning iPhone imong gamit, dito pod ka sa iOS. So the DepEd Commons is an online platform for public school teachers to support distance learning modalities. So gigamit nato ang DepEd Commons nga facility nga dito nato siya i-register ang ato ang mga accounts for mobile tracker. The Department of Education nag-develop sila nga unta ma-single sign in na to ang ato ang mga accounts, no, but unfortunately nalibog na ang uban nga daghan kay sila mga accounts. But ang importante is ma-access ninyo inyong DepEd email, because all other accounts pwede ninyo siya i-reset padulong dito sa inyong main account sa DepEd nga email accounts. Okay. So, ang atong himuon, pag na-download na nato ang ato ang application, i-enter lang nato ang ato ang, or i-sign in nato with either sa Google or sa Microsoft, katong Office 365 nato. But unfortunately, gamay lang ang gagamit sa Office 365, no? Kay medyo lisod po ang interface gud noon sa Office 365, but kadugayan ninyong gamit, ma-familiar na mo. Parehara na sa ato ang DepEd email. When we started advocating it in 2012, wala pa kayo mo gamit yun sa DepEd email, kay naanad yun dito sa personal na to nga Gmail. Not knowing nga ang DepEd email has many features, and naa siya mga features nga wala sa ato ang kanang commercial nga Gmail, because we are subscribing to the kanang DepEd to the Google, no? So nag-subscribe ang Department of Education sa Google. But sa course sa time, ang ato ang DepEd email wala kayo nato good ginagamit. Ginagamit lang nato katong gi-require na sa
national nga ang ato ang mga loans kay kailangan ang DepEd email gamiton. And then oo, ginagamit nato atong DepEd email pero magamit lang pud nato atong DepEd email pag mag-loan na ta, no? Mo nang daghang kay sige request every day. Every day gyud na siya na ay request. Up to 100 plus ang request every day nga gina-approve sa ato ang mga verification officers. So, i-sign in lang ninyo ang Google. I suggest katong inyong DepEd email inyong gamiton para mas easier sa inyo ha. Kaya kung nakalimot mo, pwede ra mo magpa-reset sa password sa DepEd email. Okay. So, for the first time, ang information nga pangayoon sa ato ang tracker is ang inyong personal details nga name, mobile number, inyong designation kung asa mo na belong, and then ang region. I-select naman na ninyo kung asa mo nga region, no? And then ang kuan pod kaning school, i-select ra pod na ninyo. Okay, makita ra ninyo na shortly pag maka na ta sa mobile application. So, process of accessing the Vax tracker mo ni siya natay mobile application, ato ang i-click ang agree, and then pag maka-agree na ta, maklik na to agree, naday tay makita din nga duha ka button, ang memoranda at saka kaning surveys and trackers. Kani magong mobile application, gi-develop nila progressive magud pagkahimo kay diha na daw nila isulod ang uban pod nga mga surveys. So naay mo appear din nga uban pang mga surveys o mga mga buttons for other nga mga applications, no? But for now, ang inyo na makita rin is memoranda at saka surveys and trackers. And then pag inyong i-click ang surveys and trackers, makita na ninyo tong self-reporting for COVID-19 vaccination. Okay? So, pag i-click niyo tong kuan, response ninyo, katong mag-revise ba mo or for the first time mag-answer mo sa tracker, makita ninyo dito inyong kuan kanang mga information nga kailangan i-fill out like first name, last name, age, designation, o teaching ba ka anang teaching. I guess there are only 10 questions nga ato ang answeran sa survey sa self-reporting for COVID nga tracker, no? So murag inana lang 10 lang ka questions ata to ang ato ang answeran ana. Okay, so mo ni ang run through sa ato ang questionnaires, but after na mahuman na mo, i-click niyo yung submit and then na siya message from nga report sent. Okay, so let me show you sa ato ang mobile application kung saan pag-download, no? So ako lang sa siyang i-unshare para ma-share na ko ang desktop. Okay. Ron, makita ba ako ang screen karon? Yes, sir. Yes. Unsay makita ninyo ako ang mobile application? Yes, Play Store. Okay. So, okay. Sa inyong cellphone, muadto lang ta dito sa ato ang Play Store, no? Kung Android inyong ginagamit, kasagaran sa to Android man, i-click na to ang Play Store, no? So sa Play Store, pwede na to i-search dire ang DepEd Self-Reporting Tracker. Balik ko na ko ha. From home, katong dito ganina sa kuan, kani sa to ang cellphone, sa to ang mobile nga kuan phones, makakita kita Play Store, i-click lang nato siya. Tapos i-search nato ang DepEd Self-Reporting Tracker. Na ay DepEd Mobile, DepEd Commons, nanay mga applications nga gihimo ang Department of Education. Ang atong himuon is pangitaon nato ang DepEd Mobile. So kani si DepEd Mobile ato ang i-install sa ato ang cellphone. So i-click nato siya. And then makita ninyo ning kaning sa Play Store nga naay install, ato lang i-click ang install para mag-install ang application sa ato ang cellphone, no? So once ma-install na siya, click lang nato ang open.
kanida yun nga dagway ang makita nato for the first time, no? So na siya sign in, na po siya sign in with DepEd Commons. Ang pinakasayon ani pag sign in is i-click nato ang sign in with DepEd Commons. Kani. So once we click this one, dalon kaniya dito sa commons.deped.gov.ph, no? So to all na siya mga information, then click lang okay. And then from here sa tong commons, kung wala pa may account sa inyong commons, you will select kung unsaon ninyo pag login, no? So as suggested ganina, akong gi-suggest you continue with your Google account. Pero kung nana mo DepEd Commons nga account, pwede ra mo diretso ani continue with with Commons account. But kung wala, pwede ra ninyo i-click ang continue with Google account. Now let's click this one. Pangayuan din kaniya og credentials, no? So, I agree. Nakalagin naman ko. Balik ko ha. Ako ni sign out para bago siya. So sign in with Commons. Lang. Ako sang i-sign in akong account kaya naka-sign in na siya ganina. So from here, sign in with DepEd Commons. Ka-open mo siguro akong Commons. Wait lang ha, ako sang i-off. I-off ako, i-log out akong DepEd Commons. Okay. So balik na dire, i-open na tong DepEd Mobile. Ang inyong makita sa inyong application is this one, no? Na ay memoranda, na apoy surveys and trackers. So from here, atong i-click ang view now kaning sa surveys and trackers. So either mag-revise ka or mag-need ka og response. So needs response. I-click nato ni siya and then pangayuan din ta niya og information. So i-type nato dire ato ang first name, for example ako Mary, comma, and then the last name Jaime, tapos middle name Jaime A, middle initial, and then pilay edad, type niyo yung edad, designation, pwede mo select og option sa inyong kani. Designation nimo is for example ako IT officer man ko, IT officer 1, and then teaching ba ka or non-teaching. Kung teaching ka, select nimong teaching. Kung non-teaching, select nimo ang non-teaching. So sa akong case kay non-teaching man ko, and then have you registered for COVID-19 vaccination? If no, please proceed to question. So, ang answer dire, di na ka mo answer aning 2 hangtod sa 8. Diretso na ka diri sa number 9. Okay? Pero kung ang answer nimo daw dire sa number 1 is yes, have you registered for COVID-19 vaccination, kailangan nimo answeran ang 2 to 8. So, what priority group did you register? Select lang gyapon atong option. Medical frontliner ba ka? Senior citizen ba ka? Persons with comorbidities ba ka? Or nakabilong ka sa essential frontline workers, for example, government employees. So, kita na to sa government employee. And then, click na to ang what brand of vaccine did you receive? Naadre pilian po ninyo kung unsa nga vaccine ang inyohang na-receive. For example, Sinovac. And then, when did you receive your first dose?
i-click lang ninyo kung kanus amo na bakunahan. And then, when did you receive your second dose? So, kung second dose na mo, ibutang gyapon ninyo ang date kung kanus a. So, if you have already received your second dose, pwede rin niyo i-upload ang inyong vaccination. Upload a photo of your COVID-19 vaccination card. So, click ang add, allow, and then add ka og photos. Okay? Then, what adverse reactions, if any, did you experience? Answeran lang ninyo ni siya. None, pain in the injection site, readiness. So, ang uban, no, kay naa siya'y mga reactions once kuha na siya, ma-injection na siya. And then, kung wala diya sa selection, specify ni mo dere ang imuhang gibati or reaction to the vaccine. Do you have any allergies? Simply yes or no lang man eh. Kung no, click no. Kung yes, click yes. Have all the people in your household been vaccinated? Kung na-vaccinated na ang mga kauban nimo sa panimalay, click yes. Kung wala pa, click no. And then, if you did not register for vaccination, what is your primary reason? Kung wala. Okay? So, specify nimo dere. Kani siya nga answer, padulong ni siya sa, optional ni siya. Basta gani mga walay asterisk nga question, mga optional questions na siya. Pwede rin niyo siya iskipan. Kani kay nag-answer man gud ta og yes mo nang diretso ta dire. And then click submit. Once ma-submit na ni siya, mo prompt na rin siya nga ang inyong kuan kining enter nga information na report na siya. So reported na siya. So question karon, sir, what if ang information didto nga gi-answeran sa ato ang tracker kana dili na ko i-click ang submit ha kay live man gud ni siya nga report. What if sir kung ang ang gi-answer didto sir kay first dose pa man to, mag second dose na ko, mag-answer ba kog utro? Imo lang siyang i-revise ang imuhang answer, no, para mo update ra siya sa imuhang information. Okay? So yun na lang ka-simple ang ato ang tracker. Pag abot dayon diri sa division office, makita na dayon na sa ato ang medical ang inyuhang mga responses. Mama ni mga responses nato sa Karaga, no? Ako lang tabunan ang pangalan ha kay. So naay mga responses nato mo ni siya na apoy mga responses na nga nabakunahan na sa kining mga taga division office. So daghan-daghan na pud ta, no? So please encourage your DepEd personnel nga mag-report diri sa ato ang DepEd tracker for COVID-19 vaccination, no, para ma-count nato, mabal-an nato kung unsa nga appropriate intervention o unsa pay mga decisions sa decision making magamit siya, no. So inana lang kasayon ang ato ang paggamit sa tracker. Okay? So do you have questions? Nabay questions. Ang atong questions gipa dagan is dili man gud ta masulod diri sa ato ang live mo na sa ato ang Teams mo nang gi-live nato siya. Okay. So tanaw na ko kung nabay questions diri sa ato ang DepEd email, no? Sa DepEd email, ang buhaton nato sa DepEd email is adto ta sa ato ang website. Ang atong website is deped.agusandelsur.org. From there, sa ato ang website, DepEd Agusandel kani. Mao ni ang dagway sa ato ang website. So under sa website nato naay services diri makita ninyo sa navigation bar kaning services.
i-click ninyo ang services na din ha, request for DepEd email account. Ang kanang request for DepEd email account, na din ha ang resetting of password o creation of new account. So once you click this one, pag i-click niyo siya, ang inyong makita is kani. So mo nang dagway sa kaning ato ang request for DepEd email. Ang atong himo din ha, isi-click nato ning kaning checkbox nga I am confirming that I am bona fide employee of the Department of Education, Division of Agusan del Sur. And then pag-abot dito sa kuan, pag-abot dito sa tawag ini, kining sa ubos, i-type nato ang ato ang sa tawag ini, item number, no? So ang atong item number atong gigamit din ha because ang DepEd email is a personal email, personal siya in nature ang ato ang DepEd email. So dili nato siya pwede basta-basta bisag asara i-hatag ang inyong information, no? So gibutangan namo siya dinha og item number as a first layer of security nga ang nag-request ang tag-iya gid ang nag-request kay nakakita man siya sa iya, kay nakabalo man siya sa iyang item number. Now, once makasulod na mo, type niyo inyong item number. Once makasulod na mo, naa request form nga makita ninyo diri kani. So pag makita ninyo ni siya, inyo lang siyang fill upan ang type of request. So create new ba or password reset ba? So kung password reset, click ang password reset and then municipality kung asa mo dapit nga school nagtudlo. So for example, na ako sa Prosperidad, naman ko sa division office. So naman ko sa division of or school nako is nasa OSDS. And then i-type niyo inyong personal email. And don't forget, ang second layer of security nato is ang inyong uploading of ID. So yung ano mag-upload pa man mig ID. Mag-upload mo og ID as a second security nga ang nag-request ikaw gyud kay basin pa lang og na nakabalo sa imong item number, nag-request siya, mahatag sa iya ang imuhang personal information sa imuhang DepEd account. Na kung mahatag na to sa lain, posible nga na kay mga sensitive information dito sa imuhang DepEd email like kanang sa bangko or other information nga naa sa imuhang DepEd email. So ma-breach na to ang data privacy, no? So choose lang nato ang file, pangitao na to ato ang ID. ID ha, ID ato ang ibutang. So for example, na ba koy ID dire? So, kana, for example, ID ako ang PhilHealth. Pagkahuman, i-click na to ang submit. So, once submitted na, click pa na to ang I have read and agreed to the terms presented in the terms and conditions. So, unsa man ning terms and conditions? So, i-click na to ni siya. Once we click this, nara ang terms and conditions. Time for processing of request, terms and conditions, and DepEd email, no? So, diyan natin mabasa ang terms and conditions. Then, click submit. Once submitted na, request was added successfully. Nano din kay request dari. Pero ang status sa imong request is for verification. Subject for the approval of our verification officers. Kay tan-awon man na nila dito imuhang DepEd email. Tan-awon, i-check man yung imuhang request kung ang nag-request ba, ang ID sa nag-request, pariha ba sa request nga nakabutang dito sa imuhang credentials. Na kung dili parehas, wa man kaila na si verification officer sa imuha, syempre iya gid na siyang i-disapprove imong request kay kasi dili ikaw ang nag-request, no? So ingana man na siya ang security nato. Mao nay second layer of security nato ang ato ang uploaded nga ID, no? So do not upload kanang mga selfies ninyo, mga picture ninyo sa inyong dagway kay ma-disapprove man na siya, no?
So kailangan ang gipangayo niya upload a valid ID, PRC, driver's license, TIN or other government IDs. Usahay, ang ginagamit nato is ang ato ang mobile phone. Pag abot sa mobile phone manggod kay ingin-ani ang dagway niya. So naa siya sa ubos. So usahay di manggod mag-scroll ang kuan personnel diri ra siya taman naa diri ang iyahang request. Oh, so dira na makitaan. Kung asa nag-request, diya ra pud nato makita na ato ang DepEd email. So I hope klaro ang pag-request sa DepEd email, no? Nya, ang request sa DepEd email ayaw pud siging-sige nga ato ang verification officer nga, sir, palihog sir, i-approve na ako ang kuan sir, DepEd email sir, kay nana ko sa bangko sir, nagulat-hulat na ang kuan. Dili man ingon ana ato ang proseso. Ang atong proseso is ato na siyang gipasunod. First come, kung kisay first nag-request, mao gito ato ang unahon og approve. Ang dili man dali ang pag-approve nato kay tan-awon pa man inyong credentials. From here, napa man ni siya isa ka application nga didto nakabutang inyong DepEd email. And then ang atong verification officers duha lang na sila kabuok. Ang ilahang time of pag-verify is from 8 to 9 in the morning na siya, and then 4 to 5 in the afternoon kung napa sila time kay mga teachers man pud na sila. Wala may full time na to nga nagkuan verify sa to ang DepEd email, no? So nana mo gid ng Department of Education multitasking, no? So I hope nga nasabtan ninyo ang ato ang request for DepEd email, no? So dili raman po na siya maabot og mga 5 to 7 days. So kung kuan walay mga pending ang ato ang verification officers, ila gid na approvean. Nag-approve gay na sila maski gabi, no, para lang makita na. No, so inana siya, no? So I hope nasabtan ninyo ang request for DepEd email. So going back to the tracker. So kung walay DepEd email, dito mag-request. Pero kung nay DepEd email, pwede na mo diretso og login sa inyong DepEd tracker, no? Okay. So next question. Wala na yung question. Ron, wala na yung question sa ato ang presenters na team. Basig na ay question dito sa ato ang group sa Facebook. Do you have question? Isa. Ha? Sir, morning, nag-answer na mi atong survey sa DepEd mobile app. Mauna po siya training sa COVID-19 vaccination. Thanks sa reply. Okay. So wala na yung other questions. Kung wala na yung other questions, that's it for the COVID-19 vaccination tracker. So dali lang gid siya. So kami sa division office, i-monitor man pud namo ng tracker through sa account sa atong medical officer. Amo lang pong i-kuan i-inform ang inyong mga district supervisors para sa tracking, no, kung pila nakabuok vaccinated or kung kinsa pa ang wala pa na kuan na bakunahan, no. So thank you for listening. I will give back the floor to our medical personnel kina Rona. Thank you, Ron. Thank you, sir. Si Nurse Isa ni sir. Salamat sa tapos. Salamat, ma'am. Thank you, sir. Thank you, sir. So for other questions, mga ma'am and sir, pwede mo post the question dito sa ato ang COVAX Q&A na Facebook page, COVAX Tracker Q&A. So, provide na ni sir, no, kung saan nato pagkuha sa ato ang email para makasulod ta ato ang atong tracker. So, we are waiting for
So we are waiting for our SJOD chief para mahatag sa ihang message. Ito lang So we hope no nga after ani mas daghan na ang maka-register sa ato ang um, self-reporting using our DepEd mobile. And you can also ask, siguro naan man atong mga ICT coordinator ani nag-join sa ato. Pwede nato sila pod ma-ask for katong mga ulahi na kasulod. Pwede ta mangayog assistance sa ato ang mga ICT or we so we only have actually isa lang yun ang nag-question sa ato ang gibuhat nga Facebook page para sa Q&A ani ato ang orientation for this morning. So ang atong attendance for this morning, this orientation is only 677, no, and we are expecting pila man ta kabuok sa DepEd dapat tanan baya to ang i-invite nga mo join this morning. Only 679 attendees. So, share lang nako no nga sa amo ako dito sa among school, among gibuhat is katong mga techie nga mga kauban na nato nga teacher, sige tabangan ang uban nga dili kaayo techie o kay pwede actually makalagin same cellphone tapos anyway lain-lain man mo og dapat email. So ang among gibuhat bisag isa lang ka cellphone, so daghan sila nga log-in dito sa tracker para maka-register lang yun. Ang tracker is para po siya sa vaccinated and not yet vaccinated. I-edit lang man na nato, inig mabakunahan na ta, i-edit lang to, i-login lang tagbalik, tapos i-edit lang to nato ang ato ang answer, inig mabakunahan na ta. So, tanan niyo siya, mga ma-answer, ang mag-register ani. No, kaya naamang doy, kuan sa uban na wala kayo nila nagat, sabi nila, ang mag-register is only katong nabakunahan lang. So, actually, tanan ta ang mag-register ani. So, makita na to karon sa screen, no? Kunin siya ang link para makapost ta sa atong questions.
we are very kanang pertino nga naagid ta ani nga orientation to guide us para maka-register gid ta ani self-reporting for COVID-19 vaccination using our DepEd mobile app. DepEd mobile app. So you can also ask your DepEd nurses if you have any question about this DepEd mobile app, the vaccination tracker. Sir Nino? Sir Nino? Yes po, ma'am. Ay, question diri, sir. Good morning, sir. Ask lang, sir, if for some clarification only, need na ba mag-self-report bisan wala pa naka-vaccine? Pwede na, ma'am. Yes po. Para matrack po na to, ma'am, kung kisa tong mga wala pa nabakunahan. Kay pag mabakunahan, once mabakunahan na, i-update lang man na ninyo ang inyong status sa self-reporting na to nga tool. We are targeting na ang tanang empleyado mo answer ana nga survey para makita nato ang kabuuan nato nga we have 8,000 7,000 plus, almost 8,000 na personnel sa Department of Education, Division of Agusan del Sur, but ang naka-answer pa lang is naara sa mga 1,000 plus or 2,000 plus. No? So, kung mag-answer tanan, diha na ito ma-measure kung pila gid ka buok ang bakunado, pila ang dili bakunado, and then asa nga mga division, mga districts o asa nga mga schools para matrace o matrack po sa ito mga medical personnel o sa division nga mga personnel kung kinsa na sila, no? Para mahatagan po sila og appropriate intervention, mapasabot sila kung unsa ka importante ang bakuna ana. So kailangan kita tanan sa Department of Education mo answer ana na bakunahan man o wala. Okay. Another question, sir. Good morning, sir. Ask lang, sir, if one Android city, one response ra ba or pwede ra maka-add other response? Labi na tong makisuyo ra og response tungod keypad phone ra iya. Thanks, sir. Sa akong gikaingon ganina, para maka-answer ang lain nga person nga gamiton ng imong mobile application, see to it nga naka-log out ang imuhang DepEd email. Otherwise,
kung mo login siya, unya mo response siya sa imuhang cellphone, unya ang nakalagin sa COVID tracker nga application is imuhang account, iya ra tong i-update ang imuhang gi-answeran didto. Na, for example, ang imong answer dito is kumpleto na, humana ka sa second dose, humana completed na katanan. Now, imong gipahulam sa imuhang co-teacher or co-employee. Pero, wala nimo gilag out imong account dito sa self-tracker as imuhang DepEd email. Pag answer niya, iya tong i-overwrite ang imuhang response. So, ingon ana lang, bantayan nato kung naay manghulam or maki-answer sa ato ang application, especially katong mga keypad lang, see to it nga naka-login sila sa ilahang kaugalingon nga DepEd email. Okay? Para ang ilang response matali siya as ilaha. Otherwise, ang matali ana kung wa ka naka-log out, ang matali nga response imuha gihapon pero iyahang information. Okay? I hope nakuha, no? Balik ko nako. Kung imong cellphone gigamit sa lain, make sure nga i-log out nimo imuhang gi-login sa DepEd tracker as katong DepEd email nimo, and then ipa-login siya sa iyahang kaugalingon nga DepEd email para pwede siya mag-answer sa imuhang cellphone. Okay? Another question, sir. From Neil John Aurelia, is there any way to track within our school who already responded in the tracker? Unfortunately po, wala po. Ang gitagaan lang og authorized nga access is ang ato ang medical officer at saka ang regional nga mga medical, no, sa ICT gani wala pud mi access for that. Ang nalang yung access ana nga makita nila ang katong mga kuan is ang medical officer at saka regional medical officer. Ang ICT wala. Igo lang yun mi sa technical assistance po. Thank you. Another question, sir, from Emily Breyer. Good morning. I got my appointment last April this year and I can't request my DepEd email yet. Kay naapay existing email ang akong item number. May I know if when or pila pa ka days ma-update, sir? Thank you. Hello po, ang updating sa ato ang plantilla is naka-lodge na siya ma'am sa ato ang human resource. So, inyong maki-coordinate mo sa HRMO nato para ma-update ang inyong plantilla. Once updated na inyong plantilla, you can now request for DepEd email, no? Kay kung lahi ang pangalan, syempre dili man mi maka-edit sa plantilla. It's because it's not under our jurisdiction ang personnel. So, please coordinate dito sa to ang kuan kaning HR para ma-update ang inyong information on the plantilla of positions po. Another question, sir. Good morning, sir. Sa mga from Norili Pumaos Montes Claros. Good morning, sir. Sa mga volunteer teachers, sir, need ba jud sila pod mo login sa DepEd tracker? Kung mo login sila, sir, unsay ilahang gamiton nga account nila na wala sila DepEd email o 365, sir. Salamat, sir. Ang volunteers po, unfortunately po, dili gid siya ka-answer because wala siya account sa DepEd email, wala siya account sa Office 365, o most likely wala siya account sa Commons po. So, this tracker is only for permanent employees po. Permanent employees. Okay. So, for permanent employees lang ang atong tracker. Another question, sir. Good morning po, sir.
Regarding po sa DepEd email, can I request a new DepEd email due to change of status po? Bisan na anak ko existing nga DepEd email tong single pa akong status. Pwede po ma'am, kung katong mga kuan, ilahang dipid email is lang apilyado pagkadalaga, you can request to change your kuan, surname para ma-change siya. Please visit sa ato ang opisina sa ICTS. Magdala lang mo og inyong photocopy sa inyong marriage contract so that we can change your kuan kanang status no sa inyong dipid email para ang inyong pangalan is kuan na kanang inyong ng apelyido sa karon, or inyong ipa-update dito sa HR inyong apelyido, and then magdala mo og same ra gihapon, magdala mo og photocopy sa inyong marriage contract diri sa ICTS para ma-change inyong apelyido. Thank you. Thank you very much, sir. So, wala na may mga dugong pang question. We'll now have a message will be given to us by our SGOD chief, Sir Dr. Orlando F. Gamil. Sir? Yes, good morning everyone. Thank you so much to our facilitator and our MC for this virtual orientation on the use of self-reporting for COVID-19 vaccination tracker. So to one and all, I would like to extend my congratulations to all of you for you have successfully listened and has the kind of understanding how this tracker is important to each one of us. I would like to give emphasis that this tracker will help to each one of us the individual reporting on the reporting of the COVID-19 vaccination to all of the non-teaching and teaching personnel in our division, the region, and most especially to the National Central Office. So we are not all at this time listening and participating for this orientation. And so I would like to advise our nurse assigned in the division to have find time another day or another days that we could still orient our teaching and non-teaching personnel in the whole division so that they can also learn from this tracker why this tracker also very important. And I would also like to give emphasis on those personnel that are not yet vaccinated to please submit yourself for the vaccination. The result of this would be also to be used for the decision making of our secretary and even the other undersecretary and assistant secretaries in our department, whether we have to have our face-to-face classes. As at this very time, our President of the Republic, President Duterte, will never allow us, he never allow us of having a face-to-face unless no all of our learners, all of our teachers are being vaccinated. But to have this vaccine is not pugsanay. But if you think of your health, if you think of your safety as to health is concerned, the better that we have to be vaccinated. Because a lot of us are having comor.
we are considered as comorbidities, and we also prone for infection because of our age. No? So, the better that we have to have this vaccination. But let us go back on this tracker. As I said a while ago, the tracker is a very essential tool so that everyone is accounted, everyone will be also reporting his or herself to our department on the status of this vaccination to each one of us. So in the name of our schools division superintendent, Dr. Minerva P. Alvis, with our assistant schools division superintendent, Dr. Hector Macalalag, as the in charge of our operation, I am saying to all of these participants for today's orientation, I am happy indeed with your participation. Thank you so much of your time. Thank you so much of your efforts and even your interest and willingness that you are part of the success of this orientation. To one and all, I am saying, giving my salute to all of you. Let us submit ourselves for having the vaccine, and let us also support the program of the Department of Health through to our Department of Education that all teaching and non-teaching personnel should be vaccinated. This is one way of the control that we will be protected of the virus. This is also one thing that we could help the safe operation that we could have in our department. Let's continue to be always positive. Let's continue to be always go for our support, and let's always be at all times that we are hand in hand together in this kind of situation. So to one and all, God bless everyone. Thank you so much and congratulations. Thank you so much, sir. Sir Ninyo. Ay, mga follow-up questions, sir. Yes po, ma'am. Sir Needs, Yes po. na ay question ba nga kuan kaning di ba mag-login man to first, then di ba naman to sa school? Mag-ask man to sa school, na mali ang school, gusto niya ma-edit. Saan siya, Kuya Nins? Ang school murag dili naman ata ma-edit ang inyong basic information. Try dali ha. Kay ang inyong ma-edit is ang inyong response man ata. Ang sa responses sa Sir Nins, no? Yes po. Then, naputoy isa ka concern nga kuan, nag-login siya sa taga-prosperidad siya, Aurora National High School. Pero ang naara sa school po, kay kuan lang, Aurora National High School na Santa Josefa, wala ang sa prosperidad. Naaman ma'am. Naara, Na- Sir Nix. O naa 144 man ata ang last add to ilaha Ang sa kuan sa Aurora. sa Aurora nga Prosperidad. Oo. Kay once Salamat, maka-register, Sir once Sir maka-register, Nix. once maka-register naman good ka kay murag dili na niya i-allow nga i-edit imuhang personal information.
So this is something pud nga among erase dito sa national nga dapat ma-change pud niya kay kuan kanang inana nga mga case ba nasayop. Oo. Sige lang, I will raise this one to the regional office so that ma-raise pud ang concern dito sa national. Thank you sa kuan kanang information. Okay, Kuya Vince. Napaligid sa ka-question diri sa atong sa group from Sir Jenny. Regarding po sa DepEd email, sir, you have approved a new DepEd email and a new password that I have requested. How come daw na I can't open it now sa mobile app through DepEd Commons? Ang ato ang kuan ma'am, DepEd email, once ma-reset siya, pag mahatagan mo bag-o nga DepEd email, ang protocol ana is that you log in sa gmail.com. Once you log in sa gmail.com, you will be required to change the password to your personal password. Meaning to say, kanang among gihatag nga password from resetting is one-time use lang na siya. So pag inyo na siyang madawat, log in immediately to google.com or gmail.com so that you can change the password to your personal email. Dili man namo na siya makita ang inyong password. All we can do is to kuan raman kanang reset sa password mo na maghatag ang system og bag-o nga password for you. But pag makalog in na mo, adisar mo log in dito sa COVAX tracker nga kuan account. So pag makalagin na mo dito, pangayon mo mag credentials ana. Katong credentials nga personal password, mao to inyo ibutang dito sa login sa DepEd email. Unfortunately for some of us, ang ato magud pag mahita DepEd email kay usually ginagamit man gud nato sa kuan kanang loan lagi nato. Ginahatag nato sa kuan PLI ang ato ang user kanang gihatag namo nga resetting sa password. So, once inyo na ihatag, gikan sa amo gani pagpa-reset, sila man gud ang maka-create ana og personal nga password. So, katong password nga mong gihatag sa inyo ha, dili naman tumugana kay kaisa ra man tumagamit. So, make sure nga pagka-receive ninyo sa inyong DepEd email sa resetting sa password, log in sa gmail.com o niya change sa inyong password into your personal password. So, yun ana no. Ang misconception nato kay kanang pagkahatag nato sa password, bisag na login na katura gihapon among gihatag nga password inyong gamiton, dili na pang one time use lang gito siya. Mo nang we are encouraging you not to give the password sa mga PLI kay kung inyong ihatag sa ilaha, sila na access sa inyong account. So mo nang magsige mo request og password. Mo nang everyday more than 100 plus ang nag-request og DepEd email, no? So kato lang, dapat magbantay lang ta sa ato ang DepEd email kay ato man ang personal nga account, and then naa din hapud nakasulod atong mga personal information, especially sa ato ang mga loans, no? So thank you ma'am. Ako lang i-chat ma'am si kinsa nang mga nangutana ma'am. Ma'am Ron. Ma'am Ron. Sir, si Alma Galope. Sige, ako lang tanawon sa nasa kuan group chat. Yes, sir, Nins, nasa group chat. Sige Then pa. na-upload from La Paz. Kay mura gamay-gamay pa man to atong La Paz. Good EM, sir ninyo, me and my colleagues can access the COVID-19 vaccination self-reporting. Kay kadalagin na mo invalid. Invalid permi ang gawas. Masking we are using your DepEd email. Sa kahay dapat na mo buhaton bahin aning among problema. Apo. Ma'am, basig ang imong gi-click ma'am is katong katong share sa nako ha. Basig ang imong gi-click is katong login. This one kaning sign in. Makita ba akong presentation ron? Yes? Makita ako ang screen kaning tracker. Yes, sir. Apo. Ma'am, basig ang imong gi-login ma'am kining sign in. Di ba DepEd email o password. Kaning email diri ma'am o password, although DepEd email ang ginagamit diri pero password ni sa commons. Ang inyong himuon lagi is login mo dito sa sign in with DepEd Commons. Kay ang DepEd Commons na po siya kaugalingon nga database for username and password.
ang ginagamit nilang username is same ra gihapon nga DepEd email. But unfortunately, ang ginagamit nila nga password dito is password ra pod for the commons. That is why each time you log in, i-click ninyo ang sign in with DepEd Commons. Pag maka-sign in mo sa DepEd Commons, i-click na rin ninyo ang sign in with Google. Sabtan, ma'am? Balik ko na ko ha. Pag naka-sign in na mo dito sa kuan, inyong account, ang inyong i-login is katong sign in with DepEd Commons. Ayaw tong sign in. Diba duha man na? Sign in nga blue nga button o sign in nga transparent nga button. Kanang transparent nga button inyong i-click para ang magamit ninyo is inyong DepEd email. Okay po? Sir Needs? Yes, yes po. Sir, saan namin, from Santiago Buwan, sir, saan namin ilagay yung single dose vaccine like Janssen? Sa second dose or sa first dose? Ang Janssen po, ang Janssen kay pwede ra ninyo sir ibutang ang first dose kay matrack naman na kay ang naman toy ditoy kuan kana question nga unsa nga kasi tawag gani? Unsa nga unsa nga brand sa vaccine ang gito gibakuna sa inyo ha. So it is understood kung kuan Johnson & Johnson one dose naman siya. So first dose lang siya. Sir Nins, another question. Sir? Sige po ma'am. From Melody Linake, good day po, we are not yet vaccinated po, kaya nagpulat mi og sked na po. So others daw ilang git-click na reason po, pero dili mi maka-enter og among reason po, unsaon na mo? Others. Kani ma'am no, diri man ka nagkuan sa others. Other. Sige to question ma'am inyo ha sa asa nga question number sa others. asa nga question number ma'am kaning have you registered for COVID-19? No siya dira. Nag-no siya diha. Tapos proceed to number 9. The reason kay number 10. Number 10. Kaning reason? Mataypan man ma'am. So kaya na sir sa cellphone. Ha? Usahay sa Internet connection. Interconnection. Opo, usahay sa signal na siya o sa phone nga kuan ginagamit. Kay na may reason no. Kita ninyo? We can type sa reason. Excuse me, Apa? Min. Yes po, ma'am. Kanang sa reason ba, kaning sa number 1 nga question, Yes, doc. ang kanang vaccination nga registration, I guess about man na sa master listing kung na-appeal ba sila og submit ang ilahang names ngadto sa ilahang respective RHU. Yes po. So, namay ga profiling nga gawas sa ilahang mga barangay o in addition ang mga atong mga nurses nag-submit man sa atong mga names. Mauna siguro ang gipangutana nga nung wala, pero tanan naman siguro ta naka-register ani mo man ipasabot ani. So kung tanan na nakapasa ang nurses sa ilahang names, mag-yes ra diri unless otherwise nagi sila special nga reason nganong di sila magpa-register kay gi convince ba yato sila nga
bahalag undecided mo, isubmit lang gihapon nato inyong mga names kay basig moabot ang panahon nga ma-change inyong mga minds na namoy naka-reserve na para sa inyo ha. Tama Yes ba po. to? So murag gamay na lang or wala na siguro tay rason nga nganong mag-no pa ta. Yes, jud ta din ha kay gawas na lang yun, ikaw gid mismo na ingon gyud kag bahala na di gyud ko magparlista kay di gyud ko ganahan. Napa ba na sa to ang mga taga DepEd? Yes, Doc. Oo. Mo nang encourage tanan nga mag-answer sa survey kay para makita magudon ta siya sa gingon ni Doktora Ira na may list nga gihatag so registered man to Dok no ibutang na to diri yes na to tanan. Oo, murag yes man siguro tatanan kay gi-appeal man ta sa mga nurses tanan og send ang mga names. Okay, Doc. So I hope ma-disseminate pod na nga information sa field no kay sahay no mo gud ang ginabutang nila kay po sila kabalo. So Okay, nga ang ang mga field nurses na to. karon nga orientation nato masabtan sa field niya. We have already registered sa atong mga empleyado nato sa department through the submission of list no sa mga nurses. Yes, tama. Salamat. Salamat kayo, Doktora. Sir Nils, wala na yung questions. Sige po. Sige, so I guess maura man siguro na aron. Thank you sa inyong hangkuan pag-facilitate, no? Salamat sir ninyo. Salamat, Sir Nils, sa pagkuan. Thank you very much, everyone, for joining us today. So, we are expecting, hoping, nga mutaas na ang ato ang number of registered DepEd personnel today and thank you, everyone. Nice day.